We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa atong mga kapuso sa Alegria ug Burgos sa Surigao del Norte Province. Sa imong buntag. Mayong buntag sab Jill, ato sab kamustahon ang ato mga kapuso sa Akbar ug Lantawan sa Basilan Province. Karong buntaga mga kapuso atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka kagay-anon nga inana, tatay pa. Kung paunsa nataguyod ni Ruby Caberte ang pagpadako sa iyang tulo ka mga anak nga nag-inusara. Kana ang atong sayron unya taod-taod. Samtang say sa mga mahilig mangukay ug sanina. Bet ang color ug kalidad sa tela apan dako ra. Pwede kaayo na pangitaan og diskarte sa usa ka taga General Santos City nga naga-upcycling. Atong sayron ang mga creations ni Kim Ronolo diin himuon niyang pang fashion trend ang mga oversized nga ukay-ukay. At ang ikinang mga kapuso, og sa Best Talk, makauban at siniresi si Eddie sa drama romantic comedy series sa GMA nga Oh My Love, si kapusong John Gutierrez. Mga kapuso, sanglit padulungay na ang summer season kung asa patok gayod sa mga Pinoy, labi na sa init nga panahon ang mga pampalamig. Well, tama ka na say, busa karong buntaga sa atong Kumbira Express. Usa sa mga dessert nga perfect sa summer, nga mao ang Pinoy halo-halo ang atong tampok. Ug ania si Linath Cabuenas sa Davao City aron ipatilaw kanato ang buko halo-halo. Mayong buntag mga kapuso. Karong buntaga, magahimo kita og buko halo-halo nga perfect karong summer. Mga kapuso, mao kini ang ingredients sa atong pagbuhat og halo-halo. Evap nga gatas, condensed nga gatas, mais, pop rice, corn, jelly nga green, red ug orange. Then pinatamis na obe, minatamis na langka, minatamis na saging, then minatamis din na munggo, stick o, ang atong buko nga naka-scrap na siya. Sunod na pod, ang ibutang is ang obe na minatamis. Then, ang corn. Mga kapuso, ready na jud ang atong buko halo-halo. Mga kapuso, sa mga mahilig mangukay ug mga sanina,
ang usa ka general nga ato makauban karong buntaga gipangitaan og pamaagi nga ang mga oversized nga mga sanina o dili ba ka mga ukay-ukay mahimong bet kaayo nga pang outfit of the day kun OOTD. Kana pinaagi sa upcycling ni Kim Ronolo. Ug makauban nato siya karong buntaga mga kapuso. Hi Kim, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello sir, maayong buntag. Okay ra ko sir. Wow, great to hear that, no, Kim? O unang-una, unsa ba ning upcycling nga ginatawag, Kim? Ang upcycling mo na siya ang mga pag-recycle sa mga gamit nga kumbaga tawgo na lang natog patapon na pero gipangitaag way nga i-recreate siya into something new and something trend. O paunsa ba ka, Kim, nag-start ani idea sa upcycling ug unsa pod ang mga materials nga imong ginagamit aron ma-recycle ug magamit pa og balik? Nag-start ko ka ng upcycling last year nung nagkaroon og hard lockdown diri sa Jensan. So, daghan kaayog time para magstay sa balay kasi dili man kayo good me allowed good nga maggawas or maglaag-laag. So, dira nakita nako nga ang mga clothes ngod nga wa gyud nako na benta kay since ukay seller ko. So, nangita ko way nga mabenta na ko siya. So, dira nag-start na gi-recreate na ko tong mga old style na ko na mga baligya o ang mga gamit na mga gamit nga usually na ko ginagamit sa pagtahi mao tong mga sewing machine, seam reaper, tapos katong mga meter stick, Dexon chalk. So, mao lang yun na akong usually na ginagamit. Pero at first ba, Kim, sa imong mga trial no, sa mga ukay nga imong ginabenta o imong gina-transform into stylish one, unsa ba nga mga sanina ang una nimo gipang transform o ipang tahi na padug balik? Usually akong gina-transform ay katong mga oversized or katong mga old style na gyud kaayo siya nga mga clothes. So dili gyud siya appreciate kayo sa marketplace and also kanang mga formal since kanang daghan man jud kayo work from home, so dili kay siya benta ang mga formal style sa ilaha. And dira mao na akong mga ginagamit mag-refashion og mga iba't ibang style sa clothes, and usually akong ginabuhat na style kay pang Korean style and yung mga Bangkok na nagsilabasan karon sa marketplace. Og aron, Kim, no, mahimong patok online ang imong mga sanina ang ginabenta. Paunsa sa ba nimo gina-conceptualize nga dapat ingani ang style o mahimong kalabasan sa imong mga damit nga mahimo siya more fashionable o brand new look tan-awon? Nagapangita kog mga ideas sa online kung paunsa ang trend karon. So usually more on top sleeve man gyud ang nagsilabasan karon sa sa fashion industry. So, more on kara gyud ako ang ginakuhaan og ideas and nag-search na pug ko sa karang online kung unsa tong mga style sa Pinterest kay naga-explore ko og mga style na naapod nga ginasuot minsan sa mga Hollywood star, mga Korean actor or actress nga to. So, dito nagakuha kog mga ideas. Og paunsa ba ni Kim nakatabang sa imuha in this time of pandemic? Dako kay siya natabang sa kuha sir kay dili lang para sa akong kaugalingon pero para po sa akong pamilya. Kay katong nagka-pandemic jud daghan gyud kayog nawad-ag trabaho even sa ako ang family usapod sila sa mga nawad-an og trabaho pero pinaagi niini sa akong mga gipangbuhat. Dako kay siya natabang sa among pang-adlaw-adlaw, nakabayad siya sa mga bills and pinaagi niini sa mga ginakita nako, pinaagi sa mga rework na kong clothes nga ginabenta gyud nako siya sa online. Og lagi karon no kani hinay-hinay na og kaboom ang imong mga creations because of the upcycling nimo. Karon ba gin-look forward ba nimo nga mahimo ka usa ka fashion designer? Actually sir, marag diha-diha gyud. Ginahuna-huna gyud nako nga in the future nga mahimo gyud kung usa sa mga fashion designer o magkaroon jud kog sariling clothing line na sa ako ang pangalan. So in the future, looking forward kaayo ko sir na mahimo yung usa sa mga sikat nga fashion designer. O karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Kim ang ihang pag-rework ug usa ka sanina aron mahimo kining very stylish ug brand new look ingon man bet na kaayo nga pang OOTD. So for today's video is gagawa tayo ng isang DIY turno which is inspired by Pinterest again. Based on your low budget, nag-ukay ako for only 20 pesos. So i-refashion po natin siya into something new and something trend. And without further ado, let's get started!
Wow, galing naman! Murag ipanghatag po na ako to kay Kim, no? Ako mga sanina nga murag oversized na aron mari-work po niya o masuot na po na ako og balik. Bitaw, dahan kay salamat Kim sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, relax lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! Mga buntag mga kapuso, welcome to Best Talk Karubuntaga atong makaumong si Eddie sa Oh My Love ug former member ng X-Battalion. Wala lain pa kundi si kapusang John Gutierrez. Mga buntag John and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hello po guys. I just want to say hello po sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao. And I am fine. Everything seems to be going so well in your life right now. Lalo na ngayon na mayroon kami inaabangan ng mga members naman kami ng Team Draw Life. Kumusta naman ang mga ginagawa mong paghahanda para sa role mo sa Oh My Love, Sir John? Paghahanda para sa role ko sa Oh My Love, I worked out kasi I was chubby nung pagtapos ng pandemic, nung lockdown natin. I was chubby. So yun, nag-workout ako para medyo fit naman ako kasi yung best friend ko doon, which is si Kuya Benjamin Alves, meron siyang 6-pack eh. So kailangang habulin kahit papano. And yung ka-love team ko rin, which is my wife, Yala Andres, she's very sexy. So I had to chase yung looks. At pag-usapan din natin yung role mo dito as Eddie. Ano bang mga pinagkaiba ni Eddie kay John naman in real life? The only difference is Eddie is a pretender na na meron siyang mga something. And ayun lang, basically the same kasi makulit si Eddie, makulit si John. Hip-hop si Eddie, hip-hop si John. So, it's basically me, but pinasok lang sa isang character. But ayun nga, halos parehas. Kung ano ako sa personal, sa vlogs, ako din yung character ko doon. So it was a lot easier for me to ganapan si Eddie. Imbitahan natin lahat ating mga kapuso dito sa Mindanao na masubaybayan pa ang mga very fun and enjoyable episodes ng Oh My Love. Okay, sana po pagpatuloy niyo pa ang papanood sa Oh My Love and salamat po sa pagsuporta sa Oh My Love. Marami pa pong darating ng mga scenes na hindi niyo na-expect from us and from other artists and yun, maraming salamat po. Nagan kayong salamat Sir John and keep on putting smiles in everybody's faces. Thank you very much. Thank you guys. And that was kapusong John Gutierrez. Tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kabayanihan ug ang istorya sa usa ka inatay o inana, tatay pa, dinhi sa Cagayan de Oro City ug kung paunsa niya gibuhi ang iyang pamilya. Taliwala nga siya lang usa ang gapaningkamot alang kanila. Atong makauban si Ma'am Ruby Caberte. Ma'am Ruby, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hi, good morning. Hello, Sai. Good morning. And good morning sa tanan na gapananaw karon. Okay, for the rest of Mindanao, no? Kay Mindanao wide man, dili lang sa Cagayan de Oro. Good morning sa tanan. Wow, una pala ma'am, no, makita jud namo sa imong background nga shining o glittering. Ma'am Ruby, pwede ba mi makapangayo og sample sa imong greetings sa imong mga student? Okay, sige. Okay. Good morning, class. Welcome. Okay, we are now, we'll have our class in science and this is Teacher Ruby. Kamusta inyong adlaw? Wow, ma'am. Mura jud tag naa sa klase ba? Ma'am, pero unang-una, paunsa ka ba nahimong ina o tatay sa imong mga anak? Okay, so at first, medyo hesitant ko to answer that question. Pero it so happened na nagkabulagay kami sa akong husband. So na yung mga situation na dili malikayan na hingabot sa punto na murag kailangan na nato ipaubaya sa uban ang mga sitwasyon. So mo nang nahimo kong inatay. Og pila na ang imong mga anak, ma'am? I have 3 kids.
3 kids. Unsa pod ma'am ang epekto sa imong pag-alaga sa imong mga anak nga ikaw ra usa ang nagaatiman kanila? Honestly, for the first 2 years, siguro sa panagbulag namo, I could not say na kanang okay ko as a person, as an individual. So for the first 2 years, I could clearly remember, no, without the support siguro sa akong parents, I would not be able to get through ato na mga phases sa akong kinabuhi. Ug karon ma'am, kamusta na ang imong mga anak? Okay, so far grabe na silang spacing, no? So ang akong youngest is elementary. Akong middle child is nasa sa senior high, and then nasa college ang akong eldest. Ma'am, unsa pod ba ang imong pagpaningkamot alang sa imong mga anak? Aside from my teaching class sa offline sa isa ka private school diri sa Dakbayan, is that syempre pag private school labi na karon sa pandemic, gamay ra gyud kayo ang among enrollees, but supplement nako siya as kanang mga sideline online kay di ba teacher naman ta, so ga-teach ko online. So nakoy mga sideline, gatudlo ko og Koreano. And then napog ko'y ubang sideline na as a virtual assistant. Paunsa pod ba nimo ginamanage ang imong time nga makabanding ka sa imong mga anak? Since na-mention nimo ma'am no nga daghan kag mga sideline. Okay, so isa siguro sa mga rason na makaingon ko na beneficial gyud kaayo ang kanang pagstay at home karon na panahona is because I teach online sa private school na akong gitudloan. Akong sideline na ara po dire. So ang nahitabo is ug naara po ng mga bata dire, ang ending is magkakaon may dungan ana. So though there are some situation na dili makadungan, but naami bonding. So usually ang ginabuhat nako sa akong mga anak is every night kanang naami ginatawag na family prayer meeting. So aside sa prayer meeting, yun siya na meeting na oy kamusta na ta nga na. So kay bisan pag naa sa work at home na sila ga-learn from home sila, di ba, syempre focus sila sa school nila, focus akong pagtudlo. So usahay di gyapon ni magkastoryahan na. So every night mo na akong ginabuhat sa ilaha to keep in touch with them kung unsay nahitabo, even though na naara mi sulod sa balay. Lasi ma'am, imong mensahe sa mga susama nimo nga kahimtang na duha ang responsibilities. Isa sa mga message sa mga kaparihan nako. Isa lang yun is siguro isa duha. Isa is mag-ampo gyud. So mura ba ka nang matud palagi ni Gary V, the warrior is a child. So ikaw ra nakipagbaka diya, pero there are times gyud na despite sa gakakita nila na lugar na strong independent woman ka, nagyoy isa ka murag entity ba imong Ginoo sa imong kinabuhi na imong ginahilakan sa tanan nimong problema. And isa pod is be transparent also to your friends. Dili na ako na lang tanan bitaw na ay kay ako ra isa, ako na lang ani. So have a circle of friends na pwede nimong, actually some of my closest friends are happily married, and they are very supportive. They listen to me, and of course ga provide man sila mga objective kanang in a good kanang mga advices. So siya pray lang yun, and then of course ask for help kung magkaliso na gani ayo dili ako atanan, ask for help. Daghang salamat Ma'am Ruby sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay ma'am. Yes, thank you. Salamat po sa pag-invite. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Say pinaagi sa upcycling ang ginabuhat ni Kim Bronolo, ang mga daan o dili baka oversized na nga mga damit, mapangitaan paghihapon og pamaagi nga mahimong fit og bet nga pang OOTD. Og pinaagi ni ini, mas dako na iyang kita sa pagpamaligya online, sanglit mas trendy na ang iyang mga styles. Samtang Jill, bisan duha man ang role ni Ruby Caberte sa ilang pamilya, isip nanay na, tatay pa, apan gipaniguro niya nga papadako og sakto ang iyang mga anak ug ma-provide ang mga panginahanglanon nilang magpamilya, pinaagi sa iyang pagpaningkamot. Sa mga kapuso, isip pagpangandam ni kapusong John Gutierrez alang sa iyang role, isip Eddie sa drama romantic comedy series sa GMA nga Oh My Love.
kay mao ang pagiging physically fit. Busa mga kapuso, ato pa siyang subaybayan matagabi sa GMA Telebabad. Mga kapuso, unta na inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Bill Gates. Nga as we look ahead into the next century, leaders will be those who empower others. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot nga mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.